Sim! Oy, Asam ka naabot mo ta diri? adto ta sa ilang alimupoy o ilang tutong tugsok. Kay sila karon sikat na kay na sila. Nya ang ato ang apil tag vlog, sikat na sila sa vlog ba. Nya kita karon nagsugod pa man nya hinay man kayo magpatabang ta dito kay ato gunang grupo sa una amigo guna nato. Kauban na to na sila sa rana. Nya sila gibantog naman nya kita wa pa man. Ngadto ta dito. Nya mga maayo man sa sila kinaiyago di magina mga usab ang ilang naong. Kada sila hinon, bigyan na mga usap kay amigo man nato na. May na kaubang na nato sa mga singing contest sa una. Pero nakoy challenge sa nila. Ingo man sila nga dili sila mga usab. Di ba ka mausab ilang naong ani? Nagdako ani. Iba. Unya, maglangay pa rita nga, tapno ng barbanag sapan ang ilahang balay. Unsa pa may itong galayan, bisig magbaan ta, iliter ba kayo? Tara. Tinawam ni sa paa, 20% ang katinaw, 30% ang tayo ang lumot. Kaunsa lugaw Sa nagpiho ay. A few moments later. Pahuan, kita manung kunin mo aning ilaw sa kakahuyan. Unsa ka naman ito? Magunsam ta diri. Magshooting sa man istorya na to shootingon karon. Inani mo kuno siya god. Nakinahanglan ta nga. Atong acting kay duha ra man ta karon. Kinahanglan nga buo gyud. Ang importante ni nga kini siyang acting nga mangawat kuno ta padung ani. Ya, sa nang acting nga purti sang laya na sige latang pangawat ani nga. Maa ta kawatan kita itsura. Unsa naman ang taon? Hadlo ko man kag-aagawatan nga kawatan mo gisigag naon. Sago sa man taon kay. Matay na kami. Ha! Oh, chogo. Wa Alam mo kay. mo abot kin mo karon diri ako nga mahal. Muna, alim mo koy. Amahan ko. Dera aman. Alam na. Oh, dira siya. Kuha na. Han, musta na karon? Ara tubag ito. Saya ato, unsa may kini? Ako tutong tugsok kumusta mga amigos? Ako si Vicente Inting Manunupi ba? Ay, si Vicente. Inting Manunupi. Abi niya ko Vicente. Malupit Sa pagkakaroon, inigari gimi ninyo kay mga sikat naman kayo mo. Una nga, magpatabang sa mesa. Ay, sumana yan, sikat ay Among makuha mo sa kanin. tanan hinoon. Kay ang Maurag ang gihapon. Maurag ang gihapon ko, dili Ayaw pag istorya nga sikat may kay maura ba gini akong masukan nga sikat mo. Ay, Dave, diyan na ka, sikat mo uli Tuliw na moron. Sikat ni siya kay sila ang lugar, kay di mo bayad ng utang. Na, mura! Mapriso ta na! De, ayo sabi di ato ning karon be. Sa inyong pag-ari ningari gud mo. Oo. Mana mi sa amoron, na mi din. Nag-istorya na gutang. De, unsa may ato be Kaya nga? atong buhaton nato diri, ni ari gid mi. Ingon mo batugan mo kuno nga Oo, bantuan Kanang- silang makablog. maing tao kaduulan. Oh, siyempre, na kung di pa may mga tao, di pa maduulan, wala mo diri ron. Di mausap ang batas. Oh, di kimi mo usab ang anong mustaban. Nga abi ni usab, usa may angay ko usaban to, ngay man tag humot og tae nga di man. Pero ang challenge ani nato no. Di mo sab kuno ilang itsura. Ang ilang naw, ilang naw. usab. Aw! nato rin. Tanawa ko nung naong usab ba? Unsa man ang gibit mo? Mo ni pag challenge na mo ron. Ay, sa ato ba ang inyong pag-ari gusto mo nga among usbon ang among pagkatao tungod anang inyong gida. Di na ba Di ba usap ang Why problema na? gagoy ani? Agoy, garaya, Gamay patay. ka. Unsa man mo ha? Gamay. Sa ato pa. Kauban ni kay pareha mata. Usawa man. Ge. Gay duwe, usawa man siya. Usaw na siya, be. Ato na sugdan. Imdan to. Sa sobdan? Nya. Di man kam ikaw na. Ayaw pagtalik ni kang ayaw pagtalik ko sa mga followers. Anak, kaya ron may bakan ka. Og unsa gyud na ang imong gidanga challenge. Ikaw na. Yeah. Challenge ha. Challenge sa ato pa. Unsa na? Pagbubaay sa Gahe ka. Una mo dili tutong tugsok. Tulo-tulo mo. Inyo mo may gibinuangan ani. Kamot, challenge ko kisay Sikat ko no kayo ni sila, di ko no maguba ang naong. naong inyong gidaoy. Kaya ako, daan akong aslom kayo og naong. Gay ka no bedeng. Gay ka no na. Gay na. Gay mo bang naong inyo imo. man ang challenge. Ikay una, amigo kong inting, bulting pagkagwapuha sa Intay manunupi. Naong, wa gyud ko ba? Yano roman. Pero mo nagkaog. Wa paim na. Di man kuno sa mo. Ito na unsa. Awagin mo usab.
Yawa din inyong gidang manok. Kanya may magkikontra tutong sok. Sige ka. Oh, pulutan. Sa una, kadaog ko sa kuntis ka ulit mo dito. Sige. Ako may daog. Kana. Puro man. Grabe, hawag din mo usap. Ikaw no. Yawa, mahanay imong manok ka. Grabe. Maura gini inyong giari di ay. Makikontis mo na ako. Nga di doon mausap ang naong. Di, bantugan ko naman. Bungot sa ukbok. Ikaw kagiron. Jatra, hindi mo usap. Pwede mada. Lupi ko ni mo. Aslo pa sa kong naong ang imong gida. Kome. Wala lang dia. Ako ko be. Nyating ko kung di ko kumaam ko awan ay. Kamu di, Juan. Kamu Ikaw amahan be. sige. Yeah, ikaw una. Oh. Oh, nalipat ko mata. Wala mausap pero sigang mata. Unsa man ni pato. Bahaya ka na. Ako be. Yawa ko na kare dai may kabangga ni mo di ay. Mo sab. Lawik. Grabe di ba gyud masayo. Yorot na ron. Ayun. Wala. Yamat. Yorot na hastang buwak. Grabe ani mo koy. Kuya, challenge. Imong anak oh, grabe ha. Wala. Wala ka mo. Pumuli mo rin. Pumayayo. Hindi ko ba wala. Pumuli mo. Kay mga katugsok, may buntag kaniyong tananos, ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, comment, like, di ay sa Balang Kiyod TV. Bang Kiyod. Ang Bang Kiyod TV. Unya ako mga supporter sad sa akong channel, ingon man sa akong Facebook page. Ayaw gid mo kalimot, suportahan na to siya guys kay wala gyud makuha na to, walay mawa na to og dili ang kayuhan kay kini sila mga komedyante sad mao ni una gyud among nagtudlo sa pag-komedya diri sa lungsod sa Balanban. Paliw kong suporta sa ilang channel mga guys among mga ngiyon kung nakita min ninyo aning channel kung kinsa ka to mga tan-aw, follow, subscribe og like, share, comment nga naa diha. O ya, pislitan na ang kampana diha para nga all video mo makakita yun sa ilang mga kabuang nga ipakita diha kaninyo. Okay kaniyong tanan sa akong mga subscriber usab sa Alimopoy Trace Buhakak. Paliw kog subscribe sa ilang YouTube channel Bang Kiyod TV. Kami sa nga man nalipay gid ko nga ni apil og vlog. Kay bisan doon na si pangidaron apan doon na si katakos sa pagpakatawa diha kaninyo sa matag adlaw. Okay kaniyong tanan, God bless us all. Oh, nya kini sila dili gini layo sad kay namo kay kire kumpare man rin ako. Nya kire mo rin among amahan. Kare mo rin amo ang dat uganan sa tanang mga pagmahay nganong ni intra. Okay kaniyong tanan, God bless us all. Anyong idol sa Higilan, Bang Kiyod TV. Yes.